Sana igo. Tanawa. Nawa sa maigo. Wala igo. Dun sa doon na pagbalansi daw. Daw, dun sa doon na pagbalansi daw. Tara po sa itong area ng Waiklaki, no? Ako lang gini sa Waiklaki. Tan. Kasi mabot to itong kauban ka ng mga Waiklaki, no? Kasi mabot si Waiklaki na turon. Kaya ta, prepare ako. So, kung gyapon na pakatihan gyapon na tugwan may laki, tangkong may laki para manapok ang isda ba. Tingnan ako na to. Pakatihan to may laki. So, matagbot ang pakati way klaki, no? Tanga to dil pakati, tangan po na to dito. Kaya para manapok mga tilapia way klaki ba. So, dihan na to butang agpingwit ug kinkuha na. Nani mo tuko ba? Nani mo tukob sa tangkong. Dihan na to butang agpingwit. Kanang pingwit ana way klaki, gituyo na to na kay kuan kay para ato ba, para sa stog ni. Kining tuwang kuan pakati. So, napunta extra dre, mo ni gamito na to. Pauna na to nagtangkong ko dili wati. Nya na pagpanapok na nila. Na arde dito di napok di oh. Storo di wiklaki oh. Di lang taka zoom ba. Paluto man wiklaki. Gurami tilapia. Gurami tilapia wiklaki, paluto. Kagmay man. Wiklaki oh. Di lang to maka-zoom. Oh, kini oh. Kana eh. Nah, itukob na baik laki. Itukob na tong tangkong daw. Itukob na. Okay, ayos na. Pwede na kinabutangan baik laki. Bira na way klaki, mapay pabutang bira na pero kan ba mo ni diskarte way klaki para dali ra patapukon ng mga tilapia ba, para dali ra patapukon niya diskarte way klaki no. Mapay pabutan ako to way klaki, tukob na. So kining area dre way klaki ko na gini siya dre kanang isda dre ko ni man ba nang nihit gamay na lang kay dili pod kami ang mamingwit diri ana ba, daghan mamingwit diri way klaki, uban gani ginapukot ginasikop na diri ni makuha karpa ana ba, na kami pingwit man mo kay lingaw man mga way klaki. Marami. Marami mga way klaki. 1 min down. Marami. May kalaki. Chadeng. Dala ko sundanan. Bay bira bay. Wala na din na nakuha. Dala ko sundanan. Dan sulanan.
Oo. Nga sa pamigo ba eh. Oh. Ano? Uy, klaki. Uy, kalaki na. Ah, grabe. Down, may klaki. Kalaki oh. Trimming down. Trimming down. Ah, grabe. Mangatag ko diri bay. Igi. Hindi ka mangatag ko diri bay. Kalaki. Hilak na daw kalaki. Trimming down. Mangatag ko diri bay klaki. Pakati diri. Siar tanan bay klaki. Pakati harga pud tanan. Bay. Kalaki. 5 men down. 5 men down. Kailangan ko din nga taga. Kung hindi kabuhi ba tao. Pero lang tusok ka na bay. Kaway. Nasa na kita tulog. Uy, kalaki. 5 men down. Sedang tanaw ng wake laki. Tilaps na mong wake laki. Tilaps. Oh, pero ambak wake laki. Kita ka to wake laki. Ambak oh. Tilaps na. Laki mga wake laki no. Laki. Kita da wake laki. Adoy. Sigar ngisi itong wake laki ba? Sa tangkong ng putol ba? Ha? Dari? Sure? Ay, gapon na rin. Bro? Sebut. Ah, igo ang kon bay. Bawa siya na igo sa buwan. Away kalaki. Tanawa, way kalaki. Asa na igo? Tanawa. Tanawa sa maigo. Wala igo. Yun sa doon na pagbalansi daw. Daw, yun sa doon na pagbalansi daw. Balance mo guna. Hindi ka maigo sa isa, di ako sa isa. Dah. Tangkong ray balakas. Tangkong lang sa kala mga way kalaki ha. Ah. 7 men down. Laki. Kita mo yan. Basta kayo mo paak. So, puhon balik na po ng uwik lagi. Binis-binasan gud mi. Puro tilapia gyapon eh. Para sa to agi ba? Tilapia gyapon. Ugma basig balikan ako di ugma. Laki gyapon. Hapon ang good uwik laki. Di na taka paugat ba kay hapon na. Laki gyapon. Padang hapon na jud uwik laki no. Laki gyapon. So mo yung mga kuha ko iklaki no. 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 Bilangin mo ako isa. Kilo gito. Dugmay man to. Dua. Mga laki man to kanay mga bae naman.
Babae dyan. Ulo. Babae no. Laki no. Babae ni. Pat. Ulo ko day. Ano? Ano? Lihat. Oh. Ada ko lengko no. Wala ka, gising si Mood na. Ito ba? Matay niyo. Yo mga way kalaki no, nanami diri karon nila Kuya Brian no kay wala na gid. Wala na gid manukob. Manguli namin no. Muna nga. Let's go! Bye-bye.